O karon sir mga idol mo tirada na putag mga sipod sa ani. Kay naa man lagi tay bisita nga moduaw na pud nato dire. Yan, lingkod yun. Umok na. Tirada na to diha sir mga idol. Karong adlaw sir mga idol mangandam na pud nagitaan ni kay natay bisita nga moduaw dire sa tuwang lugar. Wala gyud lain ikadalit ani sir mga idol. Mao ra gyud intawon ni mga lamang dagat. Kay mao man pud ni madali-dali na mo diring dapita. Sigurado man sad ko sir mga idol nga ganahan ra pud itong mga bisita sa atong mga gipang-prepare diri nga mga pagkaon. Kay talagsa ra gyud sila makakaon ani nga klase sa seafoods good food. Ako din kauban sa buhat ni atong bisita karon sa mga idol. Uban ni iyang pamilya o pamilya sa iyang asawa. Malipay sad pud kog dako ani sir mga idol no. Kay giduaw man ko nila dire. Nya layo biya na sila gikan. Gikan pa ni sila sa Picas probinsya sir mga idol. Sa Misamis Oriental din sila sa El Salvador City. Unya kay may bisita man ni atong classmate dire sa mga idol. Aw ato sa siyang pahimuslan kita lagsaran po na siya makalaag dire. Aw nganong miduaw ka dire gaw? Pasensya ni gud kayo, ikaw gyud ako masuguan ani. Halal limpiyohin ni atong balat og isda kay ako re mo tirada ani. Bitaw sir mga idol mao po ni kabiliban ako ni akong kauban. Dili kay kauban na ako ni siya sir mga idol ha. Suod gud kayo na ako ni nga amigo. Kaysa pagpang-apply gud namo sa una, mao gyud ni siya nga akong pinakauna nga nahigala. Unya aning higayuna sir mga idol. Nakakuyog man lagi ni og dagat. Aw mao po nang nakaambit dire og mga isda. Unya gawa sa isda nakakuha po ta og mga balat ani. Medyo kaulan-ulan man ni ani higayuna sir mga idol. Okay ra gihapon kay nindot gihapon ang dagat sa atong panahon. Unya fast forward ta sir mga idol. Kay nahuman ang managitag limpyo sa atong mga isda ug mga balat ani. Ready na po ni atong mga ipangsagol nga recados dire. Ginahinayan na lang po nila ni gutad dire ang mga isda nato ug balat dire. Dali ra gid nahuman na og prepare ni atong mga pagkaon dire sa mga idol. Kaway-kaway sa kaube. Happy birthday sa imong bata gaw nakadomdom ra ituot ko. Birthday mo sa imong bata ni pagkaugma. Happy birthday nimo diha lang. Unya diring dapita sa mga idol ako na nang gipangtimplahan ni atong mga kinilaw dire. Giuna na po nako ni og timpla ni atong isda nga kinilaw. Basta nagali mga okasyon na mo dire sa mga idol. Labi na gid og dire mi magpiknik sa dagat. Aw dili gid mawala atong mga kinilaw. Lami man gyud ikilaw sir mga idol. Kay labas man gyud kayo nitong mga isda nga atong kilawon karon. Unya pag human atong timpla sa atong kinilaw sir mga idol, dire na putang dapita. Ato na puding asikasuhon atong tinula. Timing puding sa bawa sir mga idol kay ulan-ulan pud ning panahon na. Lami gyud kayo atong higop ani sir mga idol. Kay sos pastilan. Gaso-aso pag gyud atong sabaw. Tamis pud kayo ni itong sabaw kay labas pud kayo ni. Labas gud ning mga isda nga among nakuha aning higayuna. Unya kay nahuman naman ta sa tinula sir mga idol. Luto naman to. Kaning balat na pud ni atong asikasuhon no. Mao na lang gyud ni atong katapusan nga putahe sir mga idol. Dali ra kayo atong preparasyon ani kay kinila ra man gihapon Ang nakalami lang gyud ani nga balat sir mga idol katong gitawag na mo og balat nga lambos-lambos og balat mani-mani. Kay humukon gyud nga klase sa balat. Kagubkob kaunon ba? Lami gyud ning balat kaunon. Kay exotic seafood man Unya napoy ato sir mga idol no. Nindot man daw kuno ni og benepisyo sa tong lawas kung mukaon tag seafood labi na gyud og mga exotic. Sama aning balat. Makakuan kuno ni makadugang og kusog ba? Makagahi pag gyud daw, makagahi bag masol og bukog. Dayon makagana kuno. Ambot lang unsa pud ni ka tinuod. Wapod ko nasayod. Pero mo ingon nila. In short, gamarites sir day ko anin nila. Ito bitaw sir mga idol komedya ra ning atuwa ha. Mobalik na ta diring dapita kay nahuman na naman nagplaster atong mga pagkaon. Aw dili ta maglangan mga unta oy. Tagaytag usa ka hungit dira gawbe para sa kuha. Lami sa hungit oy, cute man kayo hinungitan. With matching smile pa sa panagway. Bitaw gaw, enjoy lang sa pagkaon ha. Salamat dito sa pagbisita nimo nako. Balik-balik unya mo puhon gaw. Unya diring dapita sira mga idol, mutilaw sa puta ni atong balat nga kinilaw no. Yan, lingkod yun. Umok na.